Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kagiti magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Musong tagbalik sa lasang. Ako na'y mangunin nyo. Ako'y moatubang sa mga kanto. Og ako mo'y mukuha ni Leslie gikan kang Ramon. Wa na'y mga tao nga muuban nimo, Sir Albert. Mitagam na sila. O gano'ng bitagam sila, ha? Di sila kamao. Wa nila mapasabot og maayong mga engkanto. Mautong wa matintal sa kwarta. Karon kaya ako'y moato. Way di mada sa daghan akong kwarta. Magdamag gani ang mga tao, mga engkanto ba ka, ha? Tara, dukad! Ay, di na lagi taon kung magkahimo, sir. Ay,
baldado na ko, nabalik-balik naman ang akong mga bukog, sir. Di na ko makalakaw, sir. Tuway na kang wheelchair sa bahay! Pag-wheelchair lang! Unsay wheelchair? Oh! Why problema kung di ka kalakaw? Pag-wheelchair lang, Jokard. Tuod na ka. Ako'y butod ni mo! Ay, mag-wheelchair kong musong. Amuray, gidangat. Ayaw ka ba na ka? Dako kayong kwarta nga imong madawat. Gikan ako, Jokard. Ang akong minilyon nga akong giandam nga isuhol sa mga tao, ikaw mo'y akong hatagan. Ako na ng tanan, Sir Elbert. Dili ang tanan! Aw, Ang ako rang giandam alang sa mga tao, ikaw nalay akong tagaan. Kung mukuyog ka nako. sige, sir. Mukuyog ko. Gigi, mag-wheelchair lang ko. Jokard, mukuyog yapon ka, bisag nagkalisod na ka. Ay, Kapirosa. Kwarta na ni. Hatagan ko na kong kwartang Sir Elbert. Sige, kuyog. Kay biyahan ka, Jokard. Ay, Rosa. Ngiga ni mo sa. Sobra ng pagkanaw ni mo kwarta, uy. Sige, kuyog ni Sir Elbert. Kaya nig-uli ni mo, wa na ko. Layasan na tika. Nabuang ka. Layasan ko ni mong ati manunon ko. Sige, layas. Kaya di ka makatilaw sa kwartang ihatag ni Sir Elbert na ko. Di takahatagan. Wa ko magkinanglan sa imong kwarta. Agoy. Gitukmon ko ni mo. Gitukmon manool ko ni mo. Ihog sagdan, Rosa! Ay, Rosa, saman. Iwasan ka hinuon ako. Masukol. Unsa to, sir? Ihog sagdan! Ay, Ayaw, ha? Basta di mo kuyog! Sobra ka nagnaong kwarta ni mo, Jokard. Ay, sobra. Basta lagi kung makuyog ka ni Sir Elbert balik sa dasang. Biyaan, tagyod ka. Kababoy, nalipay kang nabuhi kag balik. Ay, kamala ka. Sunod, bantayan ti ka. Di ka na mapasakitan. Nagtuom ko nga, di ka mamatay. Oo, nagtuom ko di ka marutan sa unsa. Kaya engkanto man ka. Abi ko bisag kabayo ka. Pero, doon na sa kay gahom. Kasi lang, bantayan lagi ti ka sa sunod. Ano, wala magkapasakit ni mo. Ako na bahala. Prinsipe Noir, Day Leslie, hangtod karon, di paghapon ko makatuo nga ikaw si Ramon. bisag ako day. Di ko makatuong nahimo kong ingon ini. Pero, di ni mulong udugay, Day Leslie. Ha? Mato ni Ermita ng bruha. Mahimo na kong ingon ini karon. Nga doon na pa yung mga taong nagdaog-daog na ko. Pero, kung mulampo siya siyang misyon, o babalik na siya sa ilang gingarian, mabalik ako sa kong pagkaramon. Oh, nganong nangupa man ka? Maayo pag di na lang ka mabalik pagkaramuin. Ah? Mas ganahan ko nimo nga mahimo na lang siya kang Prinsipe Noir hangtod sa hangtod. Uy, Kay mas gwapo man ka kay ni Ramon. akalain na. Di na mahimo day. Normal man kong tao. Di man ko engkanto. Busa, sa katapusan ng tanan, mahimo gyud kong normal. Mao ba? Sa pagkakaroon, pangandaman kong sunod kabuhaton ni Albert. Ha? Nahibaw ko, nahigayo na. Bisabot kasuko si Albert. Unang tuo ko, nga di siya muhunong. Hangtod nga ikaw mailugi ka na ako. Ginamit ang daghan niyang kwarta. Hoy! Mga tonto! Di yun mo muuban ako! Wag yun mo kuyog na ako pagsung sa lasang! Di mo maibo kanin daghan kay na kong kwarta? Hoy, pang gawas mo! Gawas mo!
Oy, wa man yun ang gawas nga mga tao. Wa sila matintalan ng dagan akong kwarta. Imposible kini. Ang akong kwarta ang ilang balibaran? Dako kayong kwartahaw niya balibaran nila? Doon na pa yung mga tao nga mabliban og kwarta karon. Wa na'y mo baliban og kwarta ron. Kay pulos na naong og kwarta ang mga tao. Lakip ako naong kong kwarta! Hoy! Hay na mo mga silingan! Ubani ko ninyo sa lasang! Suhulan tabong tanan! Gawas mo! SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Ang akong anak nga grade 12 student atong higayon na di bati gid niya nga pamanhod sa iyang tiil hangtod sa iyang batang. Ang asawa balaka siya itong miaging tuig na diagnose man siya nga naay diferensya sa kidney. Pamanhod lagi diri sa iyang pikas lawas sa batang hangtod sa iyang tiil. Maglisod siya glakaw. Nabalaka ko kay medyo nagpingit yun siya ba kumaon na po ning sakita ba. Nay nakatambag sa ko na magtumar og kugon. Di 3 times adin ako siya gipatik na hapsay na gid ang pamati. Makapamatuod po kaning kugon nga epektibo jud. Paniid na ko pagkaugma wag na kalma man siya. Ruel Balili, taga Surop, 44. Health Testimonies. Aw, sige! Bahala na mo, ha? Di man ka mo madani ning akong kwarta, bahala mo! Sige, pag-antos mo ka pobre! Di man ka mo ban ako, sige! Pagkamang musyuta, mga musimos! Pweh! Oh. Unsa naman hinuon eh. Ako naman lang hinuong usa. Wanay bisan bisang usa nga ni kuyog na ako nga musong sa lasang. Ordi ko makatuoy ni. Ang akong kwarta, muragwa naman hinoy kapuslanan ang daghan akong kwarta. Pero bahala sila. Kundi sila mag-inusara kung maatos lasang. Kuhaon ako si Leslie gikan ni Ramon. Musong kong ako rakosa! Ramon Kulukoy! Niya ako! Ako rang usa! Niya ako kay kuhaon ko si Leslie gikan nimo! O kamong mga inkanto, sige! Pagkawas mo nga milaban nimo! Ipagawas na sila! Tan-aon tag di ba sila matintal nining kwarta nga akong da! Dili ni tag 20 tag sa klibo ng yun eh! O kung dili sila madani ning kwarta, kinip! Kini akong shotgun. Mao nimo patay ninyo, Ramon. Ug sa mga engkanto nga milaban nimo. Mga engkanto! Pakita mo! Oh. Nakadungog mo! Mibuto ang akong shotgun! Og di na mahimong buwak ang mga bala niini. Tungod kay pinahimo ko na ni! Pulo sa ni bronze ang mga bala sa akong shotgun. Banyaga kang kulukuya ka! Dako na kay kong gastoan ng Leslie. O dili ko musugot nga di na ko makuha gikan kanimo, Ramon. Pakita! Pakita! Muragikan sa gawas sa lasang. Nakadungog sa ko. Usa mo kay buti pa sabot adto. Niya na siya, Leslie. Niabot ng tinawad akong kaaway. Ha? Kinsa? Ang taong gusto mong kuha nimo. Ang taong mo naghilo sa utok sa tanang mga tao sa ato. Ginamit iyang sapi.
Niya na si Albert. Sa? Isang magandang balita. Bagong taon, bagong itsura. Pero nananatili ang galing at bisa. Ipinakikilala ng SED Marketing ang bagong packaging design ng produktong nagtataglay ng natatanging pagtulong mula sa Panyawan Herb. Ang SED Cogon Herbal Capsule. Sa bago nitong packaging design, mas pinaganda, mas pinabisa, at mas nakakatulong. Garantisado pa ring epektibo. Gawa ng SED Marketing Incorporated. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.